Hibaluin ninyong tanan, kauban sa kasama kagalon. Oh, hibaluin ninyo. Hibaluin ninyong tanan. Ano dapat alam nyo to? Magsama ni. O sa tibuok na katawhan sa Israel, nga tulo tungod sa ngalan ni Jesucristo, nga Nazaretnon, nga inyong ginansang sa krus. O sila, hinimaw ang bato, lagi sa likway sa magtutungod, nga nahimong pangulong bato sa pamagang, o diha sa lain, walay kaluwasan! Jesus, Jesus! Ay walay laing pangalan sa kaliwala, walay laing pangalan sa ilalom sa langit, nga nahatag sa taliwala sa mga tao. Hatag na sa Diyos, dili gi-invento Ignacio. Yung sa mali, nga diha kaniya mga luwas kita. Mag-asa man yung maluwas mo na. Katoliko, kisa na-invento? Apostolika, Konsilyo sa Nicea, 225. Roman, Konsilyo sa Trento, 1545. Ang Timor,